Huy, unsa mo dre? Huy. Ay chika noy. Sama. Para oh. Nay bigot noy. La. Pasiksiya dia na. Kapuyan is mama isig panugo kwayan tugi ipakahoy kabulong kapoy kaayo. Agay! Silbi dyan eh. Wala may tao. Salamat. Baho man di ay. Uy, hala si Romel. Soy, soy. Kung sama ka dire, soy. Oy, soy, ikaw breda, soy. Sugo lagi kung mamag pangalan lagi, soy. Paita lagi, soy. Aw, luya din mo day, soy. Lagi, soy, gisugo mo kung mamag pangalan hapit at ting ulan. Agay! Lain pa ato si ba? Kanang blong nga balay ba? Ako na chika diha. Ha? Aw, maabitaw, soy. Nako noy bigot ko lang sa babay dahil sexy pigi kayo. Tay sa soy, murag nanimaho ang tae diri soy. Para sa ilong mo soy, bung tae. Tata. Tara na, bahua jud oy. Ini ko na bakay soy. Di ka naksipiat soy lagi chika ga TikTok sayo. Ini asoy oy. Lagi soy. Agay! Uy, hala. Kalamiya, oy. Mara itong bibingkang pinaliki. Agay! Ata oy. Lamia oy. Chika juga ba? Uy, hala soy. Nalibat ka soy. Lamiya, good soy, oy. Gila. Gaunsa guro ng mga bata sa kong kuyanan. Huy, unsa mo dre? Huy. Ay chika noy. Sama. Para oh. Nay bigot noy. La. Agay. Pasiksiya dia na. Mapriso ka. Maom din ni kapalit sa katunga sa kong yuta, kabiguta be dia oy. Ano kayo? Hinggaya kong tuod soy. Ako asoy ng minod ko asoy. Kalami agad si asoy oy. Agay! Mapriso ka. Kalami Taysa. Gaunsa man mo dire? Tanaw mig chika. Bawal man ako ni pistang bayan dre. Nay 200 na ko dire oh. Agay! Tag 100 man ni panglata mo dito ka. Be, garam day na. Pati ni nami ayon. Agay! Mapriso ka. Ngatol kong itlog. Oy. Sige, kapalit sa kong yuta. Kaya may aglawas ha. Agay! Oy. Mapriso ka. Aglawas. Kapalit sa kong yuta, oy. Tingin na. Sinaw kayo. Yo, what's up mga goy? Shout out time. Shout out to Glimar. Shout out mo dol.
Mildondol Alfredo. Shout out mo Lods. Jumar Haha. Shout out ni Modol. Bungal TV. Shout out mo Lods. Bakulod by Nurse. Shout out ni Dol. Kadungog Bayani. Shout out mo na Dol. LB Tumakin. Shout out. Shout out sa ni Richard Larisma ng Tagum City. Shout out ni Modol. Sunskip Masta. Shout out ni Modol. Miros Bigano. Shout out ni Mumiga. Jonathan Tupas. Shout out ni Modol. Cristel Alimokon. Shout out ni Mumiga. Jimmy Canor. Shout out Modol. Oslin Dam. Shout out ni Mumiga. Thank you. Thank you.